Pater Cus, Custi Diminium, Pater Cruz Dominisus. Takong pagtaod sa balangaman nga ana sa kalingitan, pinag si anak mausige ng Kristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbahon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuti ni sayuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Ani usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18. Ang Dios na ingon, aniya nga akong gipili nga sulugoon nga akong gigugma o gikahimot-an kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu o isangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. O kanato maison kung mga sagado, korason Senyor, kumusta? Maison o unas tanan, magpasalamat ako sa Dios nga kita nga gigiyahan kita sa pulong sa Ginoo. Isip kining gibuhat na kumaison mo ko ni ang paghatag sa Ginoo nga ni kanato ngadto sa uban nga mga miyembro sa Sagrado Corazon Senior nga giuhaw sa pulong sa Dios. Nga wala gitudlo usab kini sa uban o pinagi niini adunay mogiya nga ni kanato maigsoon. Ang mogiya ni ini igsoon ang espiritu mo ang Dios. Gihatagan kita og pagya ni ini migsoon pinagi sa instrumento nga kita gigamit sa Dios. Og mabasa nato sa kasulatan maigsoon sa kini atong gibuhat sa pagwali, giingon pa nga sa pagbadlong, pagdasig, sa pagtudlo. Mabasa nato sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 2. Pagkugi kanunay sa pagwali sa minsay sa tanang panahon gayud, daniya, badlonga, dasiga, ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tao. Tungod kay aron sila mahinlo sila pinagi sa pagsunod sa pulong sa Ginoo sa iyang gisulti. Gingon pa sa Ginoo magisuon, mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 14, apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa magasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot nini ug binuang kini alag kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituanong pamagi. Busa magisuon sa atong pagsaysay sa espirituanong nga pulong sa Dios, kung wala kita magbaton sa espiritu ngadto sa Ginoo, dili kita makasabot niini. Walay gasa nga gihatag sa Dios nga ni kanato mga pulong nga moy mutudlo nga ni kanato ngadto sa makatawan, nga ni kanato upan pangtagsa-tagsa natong mga kaayuwan para sa kaluwasan. Nga naingon ang kasulatan maigsoon. Mabasa nato sa 1 kapitulo 2 bersikulo 27. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu, samtang ang espiritu ana kaninyo. Wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, og matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. 28. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig og dili maulaw nga moatubang kaniya sa iyang unyang pag-abot. Sa to pamaigsoon nga inig-abot ni Kristo, gingon pa sa sulatan, magpabilin kamo diya kaniya. Gingon pa sa bersikulo 28, busa mga anak, pabilin kamo diya kaniya aron makabaton kitag pagsalig og dili maulaw nga moatubang kaniya sa iyang unyang pag-abot. Sa to pamigson, kinahanglan gyud nato ang dawaton nato ang espiritu, amo ang minsay sa pulong ni Kristo nga kita gidihugan siyang mapulong
mo ang pagtudlo sa kamatuoran. Unsay may kamatuoran nga gitudlo sa Dios nga ni kanato mga igsoon. Nga naingon dinhi sa sulatan mga igsoon. Mabasa nato sa Juan kapitulo 15 bersikulo 3. Nainlo na kamo pinagis mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Sa to pa mga igsoon, kung atong sundon ang pulong sa Ginoo mga igsoon, makabaton kini og kahapsay sa tong hununa nga adunay kitay mga putana sa iyang mga pulong. Ang Dios mohatag kanato og idea og ang Dios mohatag kanato og kalinaw sa tong huna og kahapsay aron kita mahinlo. Gingon pa sa balikon ko may igsoon sa 1 kapitulo 15 verso 3, nahinlo na kamo pinagis sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Aron kita mahinlo mga igsoon atong tumatnon ang iyang mga sugo. Mabasa nato sa Santiago kapitulo 1 verso 21. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan og dawtang mga butang og dawata nga mapupsanon ang pulo nga gitisok sa Dios diya sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. Ang pulong na mga igsoon, kung kini ato igitisok nato ngani sa tong kasing-kasing, makabaton kita og dakong gugma nga makaluwas kini ngani kanato. Unsa may sugo sa Dios ngani kanato nga malabing dako nga importante may igsoon. Ang gingon sa sulatan sa Salmo 119 bersikulo 9, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron maputli ang iyang kinabuhi. Say buhaton may igsoon, question mark nga pangutana. Ang tubag sa pulong sa Ginoo may igsoon, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Unsay mga sugo nga gipatuman sa Dios ngani kanato mga igsoon? Say sugo nga ipatuman sa Dios nga ni kanato mga igsoon. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 37 og 38 nga naingon, si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag og sa tibok mong huna. 38. Kini ang labing dako og labing importanteng sugo. Sa to pa mga igsoon, ang labing importanteng sugo nga higugmao nato ang Ginoo sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna. Ug ikaduha, kini ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong isikataw sama sa imong kagulingon. Sa to pa ikaduha lang na may igsoon. Mo kini ang sugo nga gihatag sa Dios ngani kanato aron kita makasunod sa pulong ngadto kaniya, aron kita mahinlo. Ano may igsoon? Ano may igsoon? Kay ang pulong sa Dios kung ato kini masunod may igsoon, magyan kita sa dalan sa mahimpit sa pagsunod diya sa kamatuoran. Mabasa nato sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 22. Karon nahinlo na kamo may igsoon, pinagi sa pulong nga gisunod nato ni Kristo. Pinagi sa pagsunod diya sa kamatuoran. Pinagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran og may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo paghigugmay kamo sa kinakasing-kasing gayud. Ingon ani ang paghinlo sa tong kuglin may igsoon, dapat una ay gugmaw nato ang Ginoo sa tong kasing-kasing kalag ug huna, ug ikaduha, igugmaw na tong isig katawo sama sa pagyugma sa tong kuglingon. Og dawaton usab nato ang pulong sa Ginoo aron kita mahinlo. Dili ingon nga dili nato dawaton ang pulong sa Ginoo aron kita mahinlo. Dawaton nato ang pulong sa Ginoo aron mahinlo kita pinagi sa pagsunod. Aron katong mga huno-hunaan nato may igsoon, nga adunay kitay mga putana bahin sa atong sa kuglingon nga walay mutubag niini. Ang mutubag niini may igsoon nga nagingon sa kasulatan, adunay kitay mga putana sa atong kuglingon. Sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16 naingon siya, susiya ubasa sa libro sa Ginoo
Walay usa kanila makulang o mawad-an siyang paris kakini pagbuot sa Ginoo. O iyang espiritu. Ang iyang espiritu may magtigom ngadto kanila. Mo nang gingon pag igsuon nga aron kita masayod, aron kita mahinlo, asa ta maadto migsuon kay ang pulong uban sa Dios, ang pulong Dios. Kay ang pulong Dios mangisuon, gigitudloan kita nga gingon pa sa sulatan, susiya o basa sa libro sa Ginoo. Mo kini ang pulong sa Dios, dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. O ganatong maigsuon, God bless us natong tanan. Pinaagi sa gahom ug himaya hantod sa kanturan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Salamat maigsoon.